siga ang adlaw, painit sa tabaragsa. Ay, sunlight is good for us. Tagsara mo silaw ang adlaw din dapita. Karon ng panahon. So good naman og spring. Pero man ani summer na. Init na. Pero di gid parehas Pilipinas ka init ba nga. Kada adlaw init. Change gyapon ang katayan dito. Oras ang hangin. Ayan. Kagandahan ang hangin. Suka diha. Ito wala. Dari na po. Makahadiri nga po kayo. Okay. Halos tanan mamuwak. Bloom na ang mga flowers kay spring na. So good October bloom pati na yung nindota. Ano sila ito'y ang kahoy. Kahoy din ko halos mamuwak. Kahoy mumulak. Sa panahon ang mga kahoy mo ko mga upaw atong winter. Sugod na panahon mulak spring na. Here nice kayong bulak orange kanang ko atong
clouds is very nice. Sobrang hangin. Surahan dire pag ikuha. Hapon na van. Camping na sila doon sa bukid. Gamit ang camper van. Camper van. Wala pa dito na isakayan. Mga motor. Matulos lang dagat. Motorboat. Bloom. Flowers are blooming. Init. Init hangin. Sumpay na ang balay. Sara na pagkumpaw no? Lukok ang balay. Everlasting. Is this everlasting? Dari ang mulak nindot kita na ay bakanting lote dari nindot kita na ang sagbot nga mulak.
to look at. Many years, and they see they've reached an age where they're looking for a bit more comfort. Makalit Tandaan yung hangin nga. Usog mo na tang makalit. Mga balay, mga lambil. Dahon ng mga kahoy. Pinagdag. Dahon. Papakin balay dito. Isa rin nagpuyo. Iyang iro. Ay, paay, matugulang. Saka ito sila nag-walking. Oh, flowers. Then you see, di daho.